Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na dito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Nganong ingon anak kadako ang sa imong pagsalig ang Sandro Ermitanya? Susama bitaw tagibate. Ha? Parehas tagibate kang Sandro. Nisalig na niya. Buutan nga pagkatao si Sandro. Mausap na akong pagtanaw ato bata, Ermitanya. Maong gusto ko nga siya na ang lalaki alang sa akong anak nga si Charmin. Unsa? Apan may gitaguan lang sa iyang pagkatao. Usa? May gitaguan si Sandro Ermitanya? Usa? Ang iyang pagbati sa imong anak. Ha? Usa? Dili mo sakripisyo ang usa ka linalang kung way pagbati. Sa bahay ni Sandro, daghan siya sakripisyo ug angay nga isakripisyo tungod sa iyang pagserbisyo ninyo. Sama pa ng Ermitanya? Ay, suway lagpangutana si Sandro bahin sa iyang kagikan. Ha? Kung taga diin siya o taga sa ang iyang gigikanan o pamilya, may bawan mo kung unsa kadako ang iyang sakripisyo. Ermitanya? Next, what so? Ha? Asa mo ito paingon ka niya? Ha? Ikaw mo gihapoy nagdaan na yung musikanan. Ha? Asa ta? Di sa nagbalipat ka pa, Gulyat. Sos, kabuhi yung tagi kay mo daan na yun, kay murag. Di ka sayangan na yung musakyanan, nga babangga. Panayat ang sundan sila, Charmin. Pero, padung na kita balik atong subdivision nga, giyatan ko nila. Pastilan, no? Labihan ko di mo yung laban ng bayana dog, no? Unsa? Nag-abot tabi ang 2 taon ni mo kakilay, dog. Inilab gitaon. Atong maldita? Ay, sos, sa mata biya makikita ang tinaguan sa kasing-kasing. No? Pataka man ka, Gulyat. Trabaho gining ako. Trabaho kong taon, atik, oy. Ako pa atiko ni mo nga masuito, mabangali ko ni mo kay san ni mami ni mo. Ari, biya ka mo tugan sa mga sekreto ni mo na ako. Sa imong mga crushes o mga crush ni kani adto. Sa mga taon ka, oy. I love you ka ng anak si mong amo mo na diha. Kung ikaw, ma-inlove ka ng babayan na. Ay, sus, ako? Di sa goy, bahala na wakoy uyab. Kanang andero lang ko. Una yan, yanuhol kung saan pa. Tanawa, ikaw na nagtubag siya ang pangutana. Ah, o sa? Ako yung tubag? Ah, uy, hala. Oh, si Sir Mike. Hello, sir. Oh, kumusta Sandro? Hain na nga akong anak. Amo pagkipos lang gisundan, sir. Kabis Gulyat. Murag pa doon sa balik sa subdivision nga akong giyatan nila. Kambagin, may kuyog ka sa pagsunod sa akong anak. Ha? Did I hear it right? No, Gulyat ang imong nangisyon. Kuan, sir. Di ba kakanag-Gulyat ba magatong amigo nimo nga nag-arrest by? Nagkanhi driver o naadunahan? Oo, sir. Kuan ka nang nagkita mi o nagkuyog mi karon. Mao ba? Gamit ang iyang sakyanan? Yes, sir. Pero nag-Gulyat ka mo lang niya, good. Kuan, sir. Naan na ko tawag niya Gulyat, good. Kay, kuan man.
Basta naan na rin kong tawag din niya kay barkada mo kami. Okay, O, okay, okay. mo ni tawag na ko niya, sugad ka ni Adto. Okay. Angay kong magpasalamat anang Don Gulyat. Sir? Kaya iya maghahang sakyanan ang inyong gigamit sa pagsunod sa akong anak. Oh, yes, sir. Suod mo ko kay mainin niya, sir. Okay, sir, ha? Bye una. Okay, malipat yan may pagsunod si mga anak. Sige, sir, bye. Ataka. Ataka. Si Piatisan ka no. Ikaw ra yun niya ay makabuking aning imong drama, pobreng Sandro. Twe! Ay, it's very tired man sabdi ay mag-shopping ug daghan day oy. We buy plates, kitchen utensils, household products and house furnitures. Are you sure they will deliver it to us today? You paid it already. Hey, are you listening to me? Yaya, kabantay ka ng red na sports car nga nagsunod nato? Ha? Wala ka kanina pag kita nagsunod-sunod nato da. Pangupot, Yaya, ha? OMG! Oh my God! What's happening? SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Ami City. Health Testimonies. Ibabagat na dong, tutulis si dong. Tulis mo, oy. Ang second na nas maldita ka, Charmin. Ha? May piyo, magkukuhul ganyan sa din. Abi ko, nabangga na tada. Nagtuo ko nga, banggaan kita to. Oh, nanaor bang maldita? Usay buhato ni mo ani ha? Unsa dong? Ha? Day, I am really scared. What will you do? We will disembark from the car. What if they are bad persons? Kung nahadlo ka, Yaya, balik og sakay sa sakyanan. No. I will not leave you. I promise your dad that I will not ever leave you. Familiar ko ining maong sakyanan, Yaya. Nakakita na ko ini. Huh? Oh, who is that owner of that car? Murag mo ang sports car atong amigo ni Zandro nga tong niadto sa bahay, di ba? Oh, yeah, same color. But, are you sure he is? Aw masuta na to ni ron, Yaya. Ug kun nganong gisundan ta ini niya. Patay niya. Charmin pa doon sa imong sakyanan dong. Bulot. Gulat. Paumarag ko ng imong sunglasses. Ha? Sakit mong mata ni bertuhur taon ni skwitar taon ni. Para dugang pugi-puins ba? Ha? Oh. Agayan ba ko? Kangayanan mo panuwaya ka pa Uy, programa. iluntan ko nimo. Ikaw ha? Ikaw ba? Musulob ka ng portim nung gupuha. Pero kung musuluan, aan mo kung butaw tulisan. Noon sa Niyan ang balita eh. Ay, mabuak ng bildoan ng kanahan ng sakyan na mo. Ipukpok mo ng maldita. Uy, mabuak ng bildoy! Dili pa siya basta magabuak ka na. Ganito ha? Hinahinayin ko paubos ang windshield. Inasikanan. Aron na. May trailing ba? Sa? Ano siya plano ni mo? Susugon ng maldita no? Dugay na pag naka-apply, ay. Day, let's go na, uy. I am really scared. I have urinated in my panty na already, Day. O saman, mangabli ka sa bintana ini mong sakyanan o dili kay book on ko ni. Oh, no. Oh, the window of car starts opening slowly. Hi, Miss Charmin. Ikaw? Sandro! Oh, kagwapo, besan ni. Kagwapo, besan ni Mar. Hi, miss! Hope in, pharmacy. Me? Me, you want to hopo?
Oo ha? Time para gud kanang inyo magisundan ha? Di ba kami maayang mangutanan nimo kung ganong imo ming gibabagan? May gini kayo ka-break din ko. Uwa pa. O na, mabangga bis lubot si masikanan. Ang akong pangutana mo ito baga, nganong gisundan mi ninyo? Ha? Gisundan? Gisundan ba na to sila? No, Dunggulyat? no. It's like we have the same destination eh. Oh, I Spanish. love that. I love Spanish. that. Spanish, Yuliki ha, Yuliki. You speaking English. No. It's Spanish. Oh, Ikay Spanish. nag-drive ining sakyanan. Sa ato pa, ikay nagsunod sa among sakyanan. Sa ba din ako? Kung mao na mando sa akong amo? Nga mao sa blindana amo subayon? Oh. Pasensya na ha, Miss Charmin. O nalamin mo. Oh no! Dilibas with a bugday! Oh, Nganong padung sila sud sa subdivision, yaya? Oh, mga lisod mataan ni ilang subdivision do ha? Oh, unhan ta sila. Unsa? Nya asa mataan eh? Paghatod ko lang Charmin din eh. May nakita kong unit nga for sale. Unya, unit balay ha? Yes. Ako balitod ang mga unit. Tupad sa unit ni Charmin. Ha? Unsa? Apan, ikay angkon nga ikay ni palit. Uy, bangag slubot. we're near to our house today. At least we can RIP now. What, yaya? Rest in peace ta. Kanang tug tag maayo. Oh, look in the Charmin. Oh. Shit. Nganong nakapark sila si Zandro next to my unit, yaya? Oh. Animal, gisugog juga ng mga tawhana da. Karon ka. Oh, nindoting baya. Nindot Kana, yun. sakto na. Tarong agdaan ng imong papel ha. Don Gulyat. Ah, Kay niya na sila. nagbangas ka. Oh, Di gawas na sa auto. Unsa inyong gibuhat din sa gawas sa kong unit in subdivision, ha? Unsa? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap na